Guys, welcome to my channel. Welcome back. This is Eric. Hello guys. Part 2 na ni siya guys. Part 2. Please subscribe. Hello guys, sir. Yes, sir. Kaya konsiras mo niya. Tanaw din sir sa YouTube mo. Tanaw daw siya. Alayo ra ka sa uban, nauban gyud. Pangyawa na gyud. Ya, sakit ya. Sakit gamay. Sakit gamay ra po kayo. Ada. Sir. Ay, wala ko. Oh, imahalo nimo ba? Biplop uguan. Tama na ba? Naon mo ba? Naon mo bitlog, bitlog, bitlog. Kasi sige, kapoy ko. Kaya lagi tayo ko niya. Mutak service. Nga dibalik mo ka ng birthday mo niya. Wala ko mandawat. Kaya mandawat mo sa birthday. Kanadlo, wag gud. 5 unom. May lang ka mamainusan. Ato na. Kaya ko. Sala ka bitlop? Sarap. Gani? Right, kuskus. Kuskus dia papino ba? Ang Imi pun parap man yan. Iyo sa tama ra boy, ilog ka bulol. Hindi kinagang bugikay. Naghan lo kasin. Wala di ka ba nung naming nga ninaog din na si Drake? Gani no, kalituro dito, nagpunog namin kalituro. Uy, naog si Drake. Actually, lagi ito ko si Muhammad. Uli na mi ha. Basta kamay sara. Nagulta ni mong lusay sa. Pero mugaan kong lawas. Dako lagi na pa, wayo na, buwan ko dito. Pero sisiting ko. Ba't ko? Piyak man yung takbuhan. Kaya siya. Pero kamay ko. Pero kamay. Salon pas. Mahilo ka dito yung anak ni Rizal. Oh, kaya ko na siya. Ikaw lang siya, gisuguro ka una-una lang ko. Wala na. Yung banang ganin niya dali. Maliit. Nakakita naman siya sa Facebook, God.
Kita na Facebook sir na? Nalingaw siya. John? Ha? Nakakita na sa Facebook di no? Ah. Pero wala pa mapahilot sir no? Ha? Wala pa mahilot. Oh. Nauna lang din ka. Ay, kung sabak, kaya hindi ko sumad. Pagkat. Tama na, bro. Tama na. Nalugi ka. Kani sir, akong tudlo sa mo, upat ka side ni Sara kani ha? Upat ka side mo ni balay-balay sa pas mo sa kusog ha? Oh. Eh di na to nabungkagon, mangisog na sila. Aking tingyod ha? Ganun tuhod. Alay po na tuhod, arthritis na. Kung tagamay, pero mabawasan ang pas mo. Ang ligo na to, buntag na lang ha? Wala na yung ligo kung to hapon gabi eh. Yung dimasa man. Naligo. Kaduha rin sa manligo. Ikaw yung lilo, yung tagap. Oh, buntag hapon. Punta na din eh. Yeah, lain na kayo ito. Ikan jaging-jaging. Baklay. Ikan sa baklay, jogging, pag uli. Relax o, 2 ka oras sir. Oh. Manligo. Oh, rin na, pwede na. Eh, kaya mabalik bro, mabalik mo. Hindi nang bali sir. Hindi nang bali. Ay kagol. Kontrolado kayo ni. At wala Balik kaya na ikaw man. Hihilot mo sana dito sa buwan. Pati Ibo. ba niya alam kay Dota? Ha? Ito, haplasan. Basta na. Isa na hilot mo sir, buta. Mga buta rin, mga hirap din. Ay mo ng buta. Oh, pero tinagay ko ano. Ay, ano, may subay lang. Subay lang. Hindi po pwedeng magmunganay sa trabaho ang mga buta. Kaya sige na lang nag-ilis. Ilis na po. Isa ka ko sa ilis na po. Hindi pa na ito. Tingo ko rin mo ko no. Ulang ka city ba? Ako na yung nagsaking binangay sir. Ang naman. Kawag sa akin binangay, isa or duha ka buok bago mamahaw, bago maniot to, bago manihapon ha. Itaw na lang itong aircon ba? Diba? Hindi ka paningkon. Ako ako nagkukurente ano mo eh. Paano lang kung nakailoto? Eh, Pero eh. Kung nagigyapo, nalira man. wala naman, walang sakit. Masuk ka may sir. Apya. Ito yung pas mo ilutong ka. Sakit kayo. Sakit ang lawa sir, basta pasmado ha. Sakit din kapon. Sakit kay Dito Gito. din ka lutol. Pero sa lugar eh, gana, bawas na bala. Tuwong na lang ka. Alis lang ka dito, matungtong ka lang. Apay, mantika, de. Yan, wala mantika, de. Pagpalit sa dito, de. Bisa tong gastos ito eh. Tabi. Ha? Man, Oh, basta. oh. Oh, 1/4. Eh, Yung 1/4. Ano ka ba ito, Bede? Apat ninyo o kaninyo? Ah, kaninyo. Lajak, je, kabarato. Lajak, je! Rato lajak eh. Bigyan niya tubuan. Lajak naman, mantika. Mantika naman, mantika.
somebody. Pero bawal juga manimasa ron, mangunaw. Bawal ka magpasa ng adlaw sir ha? Oh. Karang gabi na di ay, di man di adlaw. Ano ka buli ko ni? Karon ako ba bawal ha? Ano pa? Sabado. Bados ka daw, pwede bigo. Hindi. Hmm? Magandang lang. Ah, sa bados ka lang. Ay lang yun ako to hapon gabi sir ha? Undang ng kape sir. Gatas. Nga katong imo ni mong baklay jogging. Baklay, oh, okay na siya ha. Pero nakaligo ka daan ha. Ayaw sa batong style ni mga imigruman. Na, bigyan tagabot ang nagsinta sa kwenta. Tawa ka sir. Ha? Aray na, isa kayo. Hindi. Sabay niyo, ako yung sakita. Ha? Ginala niya po kasakita yung wari. Bawasan siya. Dili na tayo. Sila nakabalo sa porsinto. Kaya pasmado magugap. Pero kung damo na mo na imong bisyo nga magbasa, maayo dito ka. Sige, huwag ka na ng kulong. Bandre sir, magkurog na sir. Halos mapiko ng tiil sir. Wala kusog. Kaya maligo katulog sa kadlaw. Ang pangaw, paniuto, panihapon manligo. Pero ang kanindot pag makaligo kagapon sir, kaya lami ang tulog sir no? Oh, tara yun. Kaya sir. Presko naman no? Kaya pag magkaligo, pag yung sir salt, pag yung aircon. Oh, yun po, no? Oh, yun po. Parang yun po yun. Ayan, yun balik. Hello guys, please subscribe guys. Sa oras at mga lang nato sa birthday. Sa invite eh. Wala bang invite daw? Hindi na. Wala yan. Wala man yan. Sa dua ka paa sir, kani ang weight ha? Ang wala ang tapulan. Ang wala mo dali na ito. Sa pila, siguro liyo ma? Dan, gusto na Marlboro. 4 na. 4 ang billionaire. Ha? Sakit. Kamu ginawa sa ka. Ginawa lang sir. Kapit naman ang mamag. Kamay na linom kayo. Pero kanila yung pinaka-deadly. Kaya mo gani hago. Mo gani kapas at pulawa sir. Ano yung pinakaluto iba? Maluto naman daw may plus daw. Wala pa man naghalit ko ito. Dalo niya ako kami. Wala pa man na ginaluto. Buta na sa dalan na matika, Jen. Hilag-hilag mo na. Duty na naman. May comment na salamat kayo sa mga hilot. Eric Hilot. May duty na dito ang mga pasyente. Ikaw natin drop. Wala. Ano? Air conditioning. Sa aircon. Ano? Pero, lawas na Ma'am, kabalo naman ko bang Ha? pagkanaan mo Sakit ang lawas, kalintura, trangkaso. Para Sakit masayo na yung mga joint. Lugok eh. Lipong na.
Kabuhi pa yun. Trabaho na ron. Diba kadlaw absent? Hindi mo katrabaho, kain ng lawas. Kaya maligo pa din ako trabaho. Wala po ito sir. Abot po siya. Ang rap po. May tubig. Mana po tao ka, dili ininit. Mas grabing pas mo ininit sir, ha? Naligo ka ron sir, ininit. Siguro. Siguro lang ininit. Mas grabing pas mo na sir. Pili ka kuan, laylay. Laylay mo, ngul-ngul, ngalay, ano ba? Hindi na naman yung sa lugmit eh. Bawal, pas mo ka na. Ikaw, gid eh. Kung kung siya inawasan sa gripo sir, mo gito ligo ha? Muro na sumalo ko sumban. Ulang ugat. Sakit ka na ng Wala sir. ha? Hap. Sumban, ganyan na. Abot bikas kali, sinyagit. Ada, 19 anyos. Pasmos kusok. Babae. Maligo ka tulo sir. Pag magbalibol, ligo. Ah, Oh, basketball player ka ba? Basketball ba? magbalibol, ligo. Okay na sir. Okay na lang. Sakitan. Okay na. Ito pa na spark, ito pa ito pangag ko. Ako talaga, ingat. No, pwede kusog-kusog ka kamay. Kusog-kusog ka kamay doon. Sakit ko siguro ng part. Ito, uy. Ay lang, tira mo na kumot. Tira na kumot. Kumot kay kumot. Kung tuyo kay nagkamot. Lagi kumot ang ngadara, anak mga nang sliding. Wapo kay nagkamot. May mangguna sila. Ay lang, ang mali lang kung tira mo kumot. Hilot ako. Sa ulo. Ha? Sa ulo. Unod, unod. Kaya lang ako natin. Ha? Ito pa panihapon. Para kusgan kong kumot. Yung anak ko ako. Gusto ka ganina. Kira ka pa? Gusto ka ganina. Wala pa kasuway gilot na kung ano. Okay na dira. Kita ko lang. Hindi, kaya ikaw di pasal na. Sunod ako. Ayaw mo gano'n. Sakit yun siya ba? Diri ho. Kuha. Diri ako ako. Sakit siya. Kaya dili ko ka anak ko. Taon na ba? Hindi mo kumugupog sa akin. Dili ka laos. Dili ra ko to. Sakit to. Ang lagi ko na. Panukot ko na. Sige ko no. Sige po ni. Kasi hindi ko. Wala. Libre ko Kaya pag trabaho sa una boss, driver ko, bitban. Then Ah. pag umano, drive na ko, alauna na ako mugarahe. Ako pang wasingan. Ang bitban. Hindi ka maligog hapon gabi. Ligo. Gabi, ligo ko. Alauna na. Kaya pag umagwasin, ligo. Daga, magkarne. Ligo, ligo ko. O, ginay di pwede sir ha. Biyahe ko to boss. May tanong po center na dito. Kagha na kayo na konsar ang noon, ang paralyzed, dugay pa mampod. Pero ang Wala ko pabuto mo ni. ha? Hindi na mo na ko pabuto mo. Karoon ko ng daan. Naay dugay sir, napoy sa'yo. Makitaan mo sa kong YouTube, tanawa ko kaya.
Ay mga batan o, 16, 19, 22. Sabi nyo, Paralyzed. bata ko, no? 35 yung go. Kaya na pa na paralyze ikaw to? Oo, dagan ako kitapangan, di kalakaw na. Parawa ko Facebook, nakakita ka Facebook na sabak. Kita yun. Kalang di kalakaw. Ampo na ko ito kinakabod. Aray yun. Sige, pwede. Ay, isalis mo ni hilot. Maningkamot mo na. Wala siyempre na, disiplina nga. Mga bawang. Hindi nga lang niya, ma'am. Hindi nga lang niya. Ma'am, hindi nga lang niya. Ano sa pagdada ba? Bilo na din mo. Dalakod. Ano ba? Ayun. Kumere. Ubor rin ang pirmi ang naghilot. Ha? Ubor rin sa pirmi. Ah, wala kang na mabali. Wala pang mabali. Taas kayo na. Kasi mo, taas na itong time. Andili sa kita. Ha? Itlog rin, siguro itlog na lang siguro. Itlog manok. Ano ba, hindi, pero may siguro. Pero, matawag yun. Wag, ibaw-bawal din. Ibawal sa ano man, kay kolesterol man god. Kolesterol man siya. O na dagang rheuma arthritis mo atake na. Apas na kita sa kita gid ba? Hello guys, please subscribe guys. Manigyan mo si Maricel, ang manok ko Sana siya. kung subscribe ulit. Pwede na nga yung isa. Maricel ba? Ano ulit yan? Copyrighted, ma'am! Saka namang di sa gitan. Isa na. Isa na diamond. Ikaw, Tanawa dong. Tanawa dong. TikTok. Tira. Oh, tira. you won't. Sulay na yun, sir? Sulay na yun, Eric Hilot. Ha? Selamat. Selamat inyo. Kanya ko ito, kung ano ginagawa sir. Winning! Naguan ko lang yun, sir, para makuha na kung gusto mo. Kalag mahago ko, sir, kasi maayo akong gusto mo. Kalag malangan ko, sir. Oh, mana na kag-YouTube, ma. Ano mo yung gagandihan nga mga hilot? Diba? Makumpare man mo. Ha? Ito yung ano, sa ulo ko. Ikaw ang mga tinaguan? Dapat yung explain, sir.
Wala na mag-explain na. Okay. Kapo eh. Explain pa eh. Pagkaon yung mga dito ko mga tanong ko. Ha? Pagkaon yung trasya mo. Oh, yun. Kaon ko, pero dili yun nga halos na lang sige lang tao. Dito ko bawal ka. Oh. Matiraw na na-urip sa lang. Kaon na lang. So, kabot na to ano yung 150. Buto, ratag 149. Correct, abot ang 150. 149 ram lagi. Langan ya. Sama kaya. Siguro yung login na wala, kita sa. Ma'am, dito ka, uso. Di ako silawo. Oh. Hindi ako crispy din. Nagkampo na Dito, biplok yun yun. Oh, nanay mong ampo, sir. Inaragi heart. Isa ka sa ako ang ginampo kaya matag gabi bago ko matulog. Hasta ini Ito to, mata. ma'am. Mga hindi ko customer. Ito ka pa ato. Agay ko customer. Wala ko. Wala, nagkanapot ka. Nalaw, nalain ko na akong customer. Pwede naragi heart. Ang bakoy mo. Shout out dong. Dua ka. Shout out dong. Dua ka. Shout out guys. Dua ka na ni. Welcome to my vlog. Hindi guys, si Adam din. Nado. Dua. Dua ka. Eh, tama to sir. Dari lang sa TL sir. Karon ko ma, walay ligo sir ha. Jadi ta magpasakaw ka tao ha. Lo, mang namulay matamang pagpuntang sa cellphone. Nagsisigil ko. Lo, Nagsisigil ko. lo. Ulay mo mo to. Gutom na ka na? Kado na. Una lay ka na. Gutom siya. Ay, itig siyang kao. Hindi na una-una. Lagi dili kao. Mang ganun ka kamang di ka mabuto. Gusto kayo kumato anong kuan ba? Yo, Anong oh. ingon na sa Cebu. Maabot radyo ko diya madugay. Simala, okay, kada simala bitaw. Udok, bagal nas langit, bagal Gani. ganda mo. Kita ka sa Facebook ka na? Oh, kita ko sa Facebook. Kung ako nang gipangayos Ginoo. Ngatol to dagay to na ayo. Maabot jud ko dito madugay. Dala na ayo. Pero malamang pag adto na ko ana dito customer ako matuan. Pero hapit jud ko hapit ako sir. Hapit ko dito. Buwan na po. Dato jud ko diya madugay. Gay ana maka sa YouTube. Tawag ko na lagi wa. Tawagon mo kita madugay. Ato na dito niya libre ticket. Pero no. Sige, bahala na. Ato kay kasi ko antay na simala. Pero kan man gana na ganay mga time, mga adlaw. Sakto gyud ang adlaw. Ano sa imo? Adto ka dito, nagkampo ka. Ampo katulog ko na dito. Ulo ka ni adto dito nga. Ay ako mamangod gid, bili ko sa mamangod ba. Di siya makatabang sa imong sakit. Ay, sus. Ako. Tara sa digos. Testigos. Puro bagay. Kita mo ka Facebook. Tama ka mag-selfie-selfie. Di tama Ya, ka. dagang ida Kanay ka. mag-video, mag-vlog. Bagay mo. Ngay ngay sa pala bili gudo mga nagpabilina. Ganyan. Ya bayo ilang well matos na dito. Maayaw ang Akong malapit glass yan. na. Ano ko kinana gyud ito ni. Ito ni na plate mo na mula. Like mo sa mo ano na dito mo. Ano ka tamban pasyon? Mo ni kana dito. Gagawin. Ah! Gagawin. Pwede ko guys, Jay. Ice ball. Wala. Isa lang. Isa ako. Oh, gutom lagi ka sa video. Pila yung ice rin? Dos?
tres. Napoy tanggis. Okay na sir, mamaya na ka. Oh, Bisas na, maayo na. dili mo pahilot ha, kay tigyon ni duta mahilot. Si Eric. Salamat Eric. Shout out sa mga kaparentihan sa Cebu sir. Oh, sa mga palinti na si Bo. Ah, anhin na mo. Kanina mo diri sa Digos, kaya yung hilot niya pati duta. Ayan. Pila sir? Ah, pwede na 200 sir. So, bye-bye. Welcome to my channel. Ma'am,